Nahuli kam ang mga rider nga matud pa walay focus sa ilang pagmaneho ug wala misunod sa insaktong lugar sa pagliko nga mao'y sagad hinungdan sa disgrasya sa daan N. Bacalso habig sa dakbayan sa Talisay. Ang detalye sa report ni Femery Dumabo. Sa kuha nga mga video sa Talisay City Command Center, sagad sa mga disgrasya naglambigit sa mga motorsiklo. Usa na niini sa nahulikam ang nahitabo sa daan N. Bacalso sa barangay Bulacau sa dakbayan sa Talisay nitong Lunes, Setyembre 15. Nagaginod lang ang duha ka motorsiklo tungo sa gisundan nilang PUJ nga hinay usab ang dagan. Apan kining ikatulong motorsiklo nga wala makabantay, padayon gihapon sa iyang pagpadagan nga midumbol sa gisundan niyang duha ka mga motorsiklo. Samtang huli ka mosab ang dinasmagay sa duha ka motorsiklo sa may barangay Linaw, Talisay City. Pasado alas 8 niadtong Martes sa buntag, Setyembre 16. Nahuli kam nga kining motorsiklo nga gimaniho sa nakapuwa og jacket nga motorista gikan sa eskina sa barangay Mohon ang wala moagi sa junction box sa iyang pagliko. Samtang ang laing motorsiklo nga gikan sa habagatan may counterflow ug bisan ang hunong na ang mga sakyanan nga tapad nini milahos gihapon kini sa pagpadagan. Hinungdan nga gikabangga nini ang laing motorsiklo. Mato sa City Toda nga ang duha parehong sad-an. Pahinomdom ni Joy Tumulak, hepe sa City Toda sa mga motorista nga mosunod lang gyud sa lagda sa trapiko ug focus diha sa pagmaneho aron kalikayan ang disgrasya. Ato ra gyud pahimang na gyud sa atong mga drivers nga always labi na gyud sa mga motor nga focus kanunay sa pagmaneho unya kinahanglan way maka-distract samtang sila nagmaneho. Uban ni Godfrey Relien, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.